Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko sa pangan nga si Ma. Hingkod ang pangidaron, minyo og may mga anak. Taga Masarayaw kanang Galete. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong yuta nga akong bahin nga sinunod namo sa mong mga ginikanan. Lima mi ka managsuon. Ang maguang namong laki ang nagpasukod ining yuta sa mong mga ginikanan nga wa magpahibaw namong upat niya ka magsuong babae. Aron inyong hisabtan, ingon ining mga panghitabo. Naunsa man ka manong, uy? Nagpasukod ka man sa yuta nilang anhing mamagpapa nga wa magpahibaw namong imong mga igsuong mga babay? Ay sos, unsa man sa inyo ikasakit ana eh, nga patas man ang pagbahin na nako ni ana natong lima. May manggani kay ako ang migasto og pagbahin-bahin na ana o pagtipak-tipak ka ng yuta. Ha? Aron nga mahibaw na kita kung asa nga tumbahin. Pero may ribetan ko ninyo ana ha sa akong nagasto. Oo, okay ra, uy. Mubayad pa man day minimo, ana. Ipahibaw lagi unta minimo sa pagpasurvey nimo ana, uy. Ayaw lagi kabalaka lagi. Patas ang akong pagbahin ninyo ana. Ay, ang amo ba nung nga mahibaw sab unta mi og asang dapitang among mga bahin. Ay wa man ay problema lagi. Kung makuha na unya ang atong mga tagsa-tagsa katitulo, tultulan taon niya ka sa imong bahin ha. Asa mo kumahimutang ana ron nung ha? Dito ba dapit sa sapa o diha sa may highway dapit? Tapan mo o sikbit mong yaya mili nimo. O dapit day ko sa highway? Wala may nag-apang na paya diha nung. Kanang namaligya og surplus. Mao pa kanay akong bahin? Ako pa ng bahin si ma. Og ako'y nagdawat sa abangan ana matagbuan. Aw, mao ba? Abi na kog apil pa nas ako. Wa. Ako ang nagpaabang ana nila ni Nang Goreng. Kay daan naman akong giingnan si Manong Carlo nga kinilang dapita ang akong bahin. Kay niya namang gyud ko din ning dapita magpuyo. Mao nga gipaabangan ko na lang sad nag mga kanang 100 square meters ako nang gipaabangan. Aron doon ako'y monthly income sa akong bahin nga yuta. Og puhon, kung okay na nga atong tagsa-tagsa ka mga titulo, kita naman unya ang magbuhi sa atong mga bahin. Mao lagi. Mas may pa mo, nahibaw pa mo og asa na inyong mga bahin. Nagangkon-angkon naman gud mi og pwesto. Ikaw lang ang wa makapili og imong pwesto. Kay tuwa ka man sa layo ng minyo. Pero nindot man sad ng pwesto nga gihatag ni Manong Carlo nimo. Buyon ra gud na sa akong bahin. Sikbit ra ta. Og ang imong bahin, sikbit anang akong gipaabangan nga nagbaligya og surplus. Ay, nala, sige, mauman ka ha. Oh, ngano nang hupo pa man kang naggulit anang imong titulo sa yuta? Angay kang malipay nga may gikuptan na jud kang titulo sa imong bahin. Ako ni iparelocate pag-usab. Ha? Unsay buto mong ipasabot? Ipasusi na kong usab ba? Kung asa gyud tama ng akong bahin, asang utlanan og mga muhon. Kay doon na naman kuno sila gipamutang nga mga muhon ini. May bawaan man gyud ni nako ron. Recorded by X Thunder Gaming. Tuig 2014, nagpasusi ko sa akong bahin sa yuta. Gipa-relocate na ako og usab aron maklaro. Tuod man, may nakita ko mga poste o muhon nga may mga litrang PS. Apan, nangangha ko sa akong nadiskubrihan. Og wa sad makauyon ining akong igsuon nga si Yaya Mili, nga mo'y akong kasikbit sa yuta. Og nahimo pa namong lali sa negosyante nga nag-abang sa among yuta. Unya, Og nganong muhatag man ko imo og abangan ining inyong yuta? Nga naghatag naman ko sa imo og suon nga si Mili. Kadugay na na akong nag-abang dinhi. 2002 pa. Unya, karon pa mo moingon nga may kausaban. Gamay ra man ang gipangayo unta nako nimo ng guring. Uy, 300 ra matagbuwan. Ug ayo na paghatag kang Yaya Mili. Kay di aman ako masakop ng imong giabangan nga yuta. Apil ni sa bahin akong yuta sa among mga ginikanan nang. Uy, uno ko'y labot anang bahin-bahin ninyo, oy. Ha, ay naku, gasulan ninyo, ana. Ug usa pa, usaw man ana ron. Nga usahay, advance man ang mga yug abang ng imong igsuon. Madoble o niya nga akong abang ining inyong yuta kung muhatag pa ko nimo. Ha? Unsa? Mao na iya, Mili. Ay nagpangulikta og abangan anang negosyante nga sinangguri nga nagnegosyo og surplus. Ako ni mangulikta sa abang ana iya. Kay nasakop man din na sa akong bahin nga yuta. Oh, giunsa nimo pagkaibaw? Ako man ang gipasusig usab ya. Ug nasuta namo base sa pagsubay namo sa mga muhon ini nga apil pa kana sa akong bahin. Unsa? Og 2002 pa ba ka nagpahimo sa abang anang lutihaya? So mahimo ba kung ako na ang mudawat sa abang anak ron? Aron may kabayad sab ko sa buhi sa akong yuta ba? I-konsulta una na nato ni Manong Carlo oy. Ha? Usa man ang gubutan ninyo, ha? Mili, Sima, Nasuta man gud nako nong nga kana di ang giabangan sa negosyante nga sinangguring apil pa man dayon nas bahin akong yuta nong. Maong ako na mudawat sa abang ana. Dili ko musugot ana nong. Unsa? Kadugay na na akong nakaangkon ng partiha sa yuta. Ako na nagatiman ana. Unya karon, kalit lang maadto ni Sima. Oy Manong, di ko musugot ana ha. Unya iya, unsaon man na nga ako man gyud ang bahina. Nong, nong pahangyuan lang ko nung Carlo ha. Nga iatras lang ang bahin ni Sima aron dili maabot sa nag-abang anang surplus. Unsa? Murag nag-ilog na mi sa kung usa ka igsuon aning lote nga may nag-abang nga negosyante og surplus. Dili man gyud surrender sa akong igsuon, bisag umay gikuptan akong titulo ining akong bahin nga naapil ang maong 100 square meters sa akong bahin. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, lima mi ka magsuon, apan nagpa-survey ang kamagwangan namong laki si Manong Carlo sa yuta sa mga ginikanan nga wa magpahibaw namo. Husto bang iyang gibuhat? Ikaduhang pangutana, may tagsa-tagsa na may katitulo sa among yuta. Ug akong nasuta, nga nasud pa dae sa akong bahin sa 100 square meters ang gipaabangan sa kung usa ka maguwang nga sikbit nako. Ako na ba ang angay nga mudawat sa abang niini? Ikatulong pangutana, dili gustong isurrender sa akong maguwang ang lote nga giabangan sa usa ka negosyante og surplus. Ug ang nag-abang sab, dili gustong mohatag sa abang diri nako. Butangan ko na lang kaha og private property o no trespassing o magkordon ko. Ikaupat og katapusan. Gusto sa akong maguwang nga si Melly nga ipatras ang akong bahin aron dili mo abot sa nag-abang. Pwede pa ba gud na nga naa naman mi tagsa-tagsa ka titulo? Ipatawag ko na lang ka ni siya sa barangay ug mangayo ko niyag bahin sa abang sa yuta nga sukad 2002 hangtod karon 2023 na. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, si Ma. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami gihapon sa ako ang partner ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problemang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral o mga problema sa mga ginadiling drugas. Muna ay napagdugay ay ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Klase-klaseng pamaagi gyud guys ha, di tama ang usang pagpadala inyong suwat, ayaw mo pagduha-duha. Kibaw mo, di man na nato angay ikaguol, ikauwaw nga natay problema. Wa gyud tao nga way problema. Nakay kailang tao, Dok, nga way problema? Na, Kinsa? Kanang manikin. Ha, kay di man na tao. Gaurong ra gyud na. No, wa gyud. No, so ay mo pagka wag pag-asa nga hala, uy, di man ko palanggas Ginoo, nganong ako raman. Oy, daghan oy, lain-lain lang tag pagda sa ato ang problema mo nang ang uban ikatawa raman, chill raman. Kana kanong chismisan ka tunay, kanang sigihan kag atake. Meaning to say nga, you are important. Yes, correct. Na-threaten sila ba? Na-threaten sila, na-zilo sila, na naglagot sa imo, kay medyo masikat ka kay sa ila. Mauna, mo gyud na usahay suyaon. Oo. 'Di ba? Okay, kinsa may mga i-greet na to today, Doc? Yeah, mayong pagpaminaw ni Orlan Nilias diya sa Barangay Orchid or Orchid Village sa Barangay Salvacion, Ormoc City. This is true to Lulito Luzon diya sa Barangay San Pablo, Sunshine Village, Ormoc City. Luliso Luzon. Igun sa kanin ni Ariel, Ariel Luzon, no? The same is true to Francisco Sabalo sa Kanangkaan, Domingo Ubo sa Santa Cruz, Idna Samaco sa San Juan, Lolito Falcon sa Pandan, Bernardina Siron, Paulina Tilin, Kapitan Cleo Napalan sa Tampong, si mga Salar og Santiago family, Dr. Vic ug Ate Tess Makopya, Binit Daguhoy and family, Maulas Sigalis, Kutanda family, mayong pagpaminaw. Yes, no? And greetings sa mga nag-like ug mga nag-follow nato sa ato ang Facebook account ug sa mga nag-like ug nag-follow sa DYHP RMN Cebu, no? Don't let the wind that blows outside enter your mind and affect your peace. Be yourself. According to Father Aloy, no? Bitaw, no? Kanang unsay tawag nimo ana, dapat focus lang yun ta. Dapat di ta magpaapektar. No, sa kanang unsay mga panghitabo sa gawas kay dapat sa ato ang kaugalingon kibaw ta nga musalig nga mahuman di ta magpada sa Kaya mga bitaw ko outside nung traffic, forces. ito na mag-drive ka. Wa man kay mahimo sa traffic, eh, dili man sa ka-traffic officer, no? Ang imong mahimo is makontrolar nimo ang imong kaugalingon nga murag na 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 kuan gyud ka, na stress gyud ka kay malate na ka kay usay kini practical niya na kay physiological needs kay ganan ka ba tug CR nya wa pa CR kana ka sa highway. These are mga things nga magitaan na pugpaagi, pero ingon nga traffic man nya wa man kay mahimo ng traffic kay dili ra ba pud ikaw ang nag-commute sa highway, no? So mana you can control yourself, but you have a limited control sa environment. Yes. Og kasi mga i-greet na to ron, Kadto Dok. nga kung Mana ka no, pangingon mana ka, no? mana to, no. Oo. So ato ang letter sender. Atong letter sender si, Si Sema. Oo. 40 years old, taga Nasarayaw, Kanangaliti. Kanang naay geothermal power plant. Kumusta naman si Lani, no? Nalimot ko si mga apelyido lan. Ako nang gigagaw na sa Kananga, pero lain naman ko niya apelyido. Masarayaw, Kananga, Leyte, manino. So, Yuta. May tundog yuta ning kuan ni Sema, no? Lima man sila ka man nagigsuon unya ang ilahang maguwang laki mo'y nagpasukod Survey, no? sa yuta. Okay. So unang Unang iya mga pangutana, pangutana. lima mi ka magsuon apan nagpasurbi ang kamagwangan nga namong laki si Manong Carlo sa yuta sa among mga ginikanan nga wala magpahibaw namo. Husto ba ang iyang gibuhat? Survey raman kaha. Ah, Kay ang kanang pagpa-survey pasukod raman na sa Muhon, yuta, asa no, dapit. para masakto matan-aw og asa dapit ang muhon, asa unsa kadak-ag yun ang yuta, sakto ba ang points, no, based sa titulo ug sa tax declaration. So dili kaayo ko ka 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 sulti kung sayop ba or sakto, pero of course, no, kay nagpa kung sabo nagsara po ni bayad, pero ay siguro out of respect lang magpahibaw sad siguro siya kay para dili kaayo mahimong suspicious ang iyahang mga actions pod nga nganong nagbuhat-buhat na kag imuha, pero wa may dautan ana kay di man na makaapektar pod sa inyuhang pagpanag-iya anang yuta, survey ra man na. Yeah, na iba ko nanawag na ko ato ni nga taga Naga. Isa do kanu sa makamaari sa imong farm, nas Naga na koy farm rang gamay. Kung ano na ikap, Ang kanhi kapitan diha. So gipasurvey man gud ni Sir Robert ang yuta kinapalit niya bag-o lang niya. Naay diferensya gamay sa utlanan, pero ikaw may nakakuandak, nakaginansya kay wa kuno kaabot og pilot do kadangaw. Pero para sa ako kap kamo diha sa Kantaw ano naminaw nako karon, maayong pagpaminaw din niyo diha og dili lang kayo dako ang diferensya. Mao na na siya de na maka di mo makapobre nako kay pobre nako daan. Correct. Okay na na. Okay na. Basta dili lang po din ko na ng mga layo na gyud kayo. 100 meters lahi na po na. Pero mga dangaw-dangaw lang ah. Okay na na. Okay. Na. Yes. Unya, ang sunod pangutana, Dok. Unang, ikaduhang pangutana, kining may tagsa-tagsa na may katitulo sa among yuta. Ug akong nasuta nga nasulod pa di ay sa akong bahin ang 100 square meters nga gipa abangan sa akong usa ka maguwang nga sikbit nako. Ako sa are, ako na ba ang angay nga mudawat sa abang ani? Kaya siya. Wa man mo'y so wala man mo'y unsa ni kasabutan manggod. So ang imuhang gikuan nga nagdag may ano may tagsa-tagsa katitulo unya nasulod day siya bay ng 100 square meters nga gipaabangan, no, sa iyang usa ka maguwang. Ang naamang guy kontrata ana ang imuhang maguwang. Unya kung nakibaw ka nga nasikbit sa iyaha, suryahi sa imuhang maguwang nga mo na ng pagkahitabua nga ang kanang iyahang space kay makuan ba yung income. Tingali niya hinuog mag-away na niya hinuon mo kay magdahom siya nga siya gihapoy mo mo kobra ana. So pahibaw siya, although sakto ka kay imo man ang yuta, so ikay mo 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 naay katungod ana nga tupod sa abang, Sa abang. pero agig nga kibaw ka, no, isip nga kanang kabaw man ka and aware man ka nga ang nagpaabang ana imuhang maguwang. So I suggest nga storyaa, husaya ninyo ang imuang maguwang, okay? Okay, katulong pangutana, dili gusto isurinde sa akong maguwang ang luti nga giabangan sa usa ka negosyante og surplus. Ug ang nag-abang sa dili gustong muhatag sa abang rin ako. Butangan ko na lang kaha ni og private property or no trespassing ug magkordon ko. Pwede kay imuha naman ang yuta na naman ka mo'y tagsa-tagsa katitulo, no? So the fact nga imuha na na din na sa imuhang luna, then you can do what you want with it. Now kung dili magpadayon sila, pwede jud ka maka-file og ejectment kay di man pud pwede nga imong yuta sila'y gakolekta, imong yuta sila'y nagamit, imo man ang yuta. So dapat ikaw mo'y naay labing dakong katungod magbuot kung unsaon nimo ang yuta. Now naa naman na din ha, so ayaw ni kuan. Okay? Okay, ikaw pa to katapos ang pangutana. Gusto sa akong kumagwangan nga si Mili nga ipaatras ang akong bahin aron di moabot sa nag-abang. Pwede ba gud na nga naam naman ni tag sa tagsa-tagsa katitulo? Ipatawag ko na lang kaha ni siya sa barangay ug mangayo ko niya og bahin sa abang sa akong Correct. yuta nga sukad 22 2002 hangtod karon 2000, nakuha na ba nino dahil Oh, sulbara na gyud na kay 23. 20 ka tuig na. 20 ka tuig 22 kapin. ka tuig na. Oh. Oh. Kana dili gyud pwede. Unsay tawag nimo ani, sakto ka, no, sa imuhang way, sa imuhang proposal para pagresolba. Kay di man pwede imuhang bahin ang patrason kay naa naman mo ingon ka na naman mo tagsa-tagsa katitulo. Magubot na sa O gusto sila, sila mo atras kay para taman ras luna sa imuhang maguwang ang abangan. Pero sakto pug ka nga sa pipila ka tuig nga naa sila sa imuhang luna nga wa pud sila niya, as long as at that time, no, naa na sa imuha ang titulo, then they should pay you rent also. So pwede pug ka kakolekta based on the area, no, nga ilahang nagamit nga ikaw mismo na deprive pug ka sa use ug enjoyment anang yutaa. Sakto, pwede gyud kaayo kay pamilya man mo ug ang katong nag-abang ipatawag sa barangay aron maski pa siguro basin pa lang diha na lang na level mahusay mo para di na lang mo dako ang gubot. Alright. Okay? Mga suking tigpaminaw, hidaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center. Radio Mo Nationwide, Tatak Araman. Daghang salamat ug maayong Maayong adlaw. adlaw.